Ang presentation of Lailo Communist Terrorist Group surrenderies gitambungan mismo ni Governor Nelson Dayanghilang sa headquarters sa 101st Infantry Brigade sa Mati City, Davao Oriental. Ang 101 ka kanhi rebelde gitawag na og mga peace advocates ug ang ilahang mga armas nga gigamit sa pakigubat ang giapil sa presentasyon. Gipakita usab sa seremonya ang seryosong direksyon sa mga kanhi rebelde alang sa kalinaw ug suporta ngadto sa komunidad. Gipasalig sa mga peace advocates nga mutabang sa gobyerno baylo sa gipakitang maayo kanila isip mga residente sa probinsya. Ang gobyerno sab ang maghiya alang sa reintegration program ug nakadawat sab sila og assistance sa ilang pagsalikway sa kalihukan kaniadto bayloan sab kini ug panginabuhian aron makasustener sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya nga mo'y pasalig sa gobyerno ilang sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ECLIP. Gipasalamatan sa provincial government ang tanang security forces ug ubang ahensya sa gobyerno sa padayon niining paningkamot aron makabot ang kalinaw ug kalambuan sa probinsya. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.